Mayong udto mga bodyong Bisaya. Na ako'y itudlo ninyo ha kasi ti gusto mag-drive kanang na magay duha ka klase nga driver. Papiling-piling nga driver o katong driver nga kursunada. Ako sa una feeling drive lang to ko pero di ko sunada pero ning niana tas layo di ay. Labi na nga malabaho, importante kayo nga makabalot na mo drive. So na ko i-share ninyo ha. Basic lang saon pag-drive. Okay, kani siya manubila, no? Pwede nimo tuyok-tuyokon, kung muliko ka sa tuo, tuyokon nimo ni patuo. Kung muliko po ka sa wala, tuyokon po nimo ni sa wala. So ang mo ni siya magdala sa ligid. Connection ni siya sa ligid. Mo ni siya magiya sa ligid. Diktay mong utok nga liko sa tuo. Liko po. Tuyokon po ni padulong sa tuo. Dayon ang ligid mo liko sad sa tuo. So mo ni siya ang manubila, no? Dayon na diri ang ignition. Kanang ibutang bitaw ni mang yabi. Kini siya diri oh. Okay, kani diri mo na siya butang ni mang yabi. Pag butang nimo sa yabi yan na imo din siyang tuyok padulong didto. Dingog na dayon ang engine. Para ready to go na. Dayon naay duha ka parts diri sa tiil na pwede siya mo stop and go, no? Para kani diring sa wala mo ni siya muhunong ang imuhang sakyanan. Kani pun diri sa tuo kaning gamay mo ni siya kanang padagan mo nang ituklod sa imong tiil mo dagan o gusto ka muhunong imong sakyanan kining wala. So gitawag ni siya brake. Kani pod kuan ni siya kanang gasolinador, no? Imo nang ituklod sa imong tiil mo dagan ang sakyanan. So more na siya pinaka basic pero magtuon ta ning mga parte sa sakyanan na pwedeng tagana ni sama sa suga, no? Suga to sa bangan, suga diri sa luyo. Kini mga parts diri nga mo-on imong radyo, mga aircon unsa pa diha. Daghan tagtun-an nga mga parts diri sa diri sa kilid ganin sa pultahan. No, napon na siya mga pasaka aning glass, panaog, mga part diri kani mga lock ang pultahan nimo. Ana. Ang pinaka-basic yun nga at mudagan sakyanan mo gyud na siya. Butang ni mang yabi diri sa ignition. Oh. Madagan gamit na dayon to imong tiil para brake og gasolinador para mudagan siya. Ana lang din up siya mga parts sa mirror kaning samin diri sa tunga. Kumutan-aw gani iyang samin ang imong makita ang luyo. Muna siya gitawag og rear view mirror. Luyo imong makita. Importante nga na siya ro makita kasi mong luyo dili na ingon nga tuyok imong liog mo tan-aw ka sa luyo dili na. Ana na siyang gamiton. Kani siya dire aron dili ka sulawan, pwede na siya tabon si muhang panan-aw daw nga di ka masula imo na iana. Sulaw kaayo. Oh, imo na lang ginang pwede po siya gusto ka mo tan-aw sa langit, imo nang i-adjust pataas. Pero sulaw man kaayo di imo na siya i-adjust.
So, okay, magsample ta ha. Okay, ako isulod ni yabi. Akong isulod ni sa ignition ni yabi ha. Medyo saba. Okay, daan mo na itong sakyan na di man bago. Okay, ako na siya gisulod. Sulod na ako siyang tuyokon dito. Okay, sulod. Tuyok. Oh, andar na din siya. Karon, imuhang igamiton usa ang brake. Ituklod nimo ang brake aron mag-change gear ka. I-drive nimo ang sakyanan. So pag push nimo sa brake, ituklod nimo ang brake, adjust na din ka aning gear diri, mani siya gitawag og gear para nga magkuan siya mo drive ka. Pas ani karon nga naa siya park. Naa siya reverse. Kanang reverse paatras. Kaning neutral. Hunong lang sakyanan, dili mo dagan. Ayun, naapod siya D, muna siya drive. So, pag push nimo sa brake, step by step yun ato ha. Pag push nimo sa brake, imo da yung gamiton ang change gear. I-add to na to siya sa drive. Okay. Kanang parking diya, ibansili na to dito sa letter D. So, na-transfer na siya sa D. Ang suga, na-transfer na sa D. Kaya ako namang ginaog ni. Diba, saka mali ganina, naog na. Samtang panaog ka ni, ayaw sa gibuhi ang brake ha. Karon kaya nanaog naman ako siya, ako na din buhian ng brake. Dayon, mubalhin ko dito sa tuo, sa akong gasolinador, ang mudagan. Irog na siya Pagbuhi nimo sa brake, irog na siya. Imulan da yung i-brake sa kay mora to, sample ra to. Akong ipabalik sa reverse na pod. Pasakan ako sa letter D. Okay, letter D. Letter R day. Pasakan ako sa R aron mo atras ang sakyanan. Akong gigamit ni ha. Basta mag-drive ko, mag-reverse, mag-neutral. Gamit yun ni siya. Okay, atras ko. Buyan mo ang brake aron mo dagan ang sakyanan. Okay, tuyo ko na akong manubila ron makuan ang ligid. Mong sunod akong gi-arrange, akong gipaymutang ang sakyanan. Okay, so karon gusto ta mo park akong sakyanan, ako na pong gamiton ning kambyada. Pasakan ako ron kaning letter R dire, maadto na pud sa P. Okay, pero sa ganito, imo sa yung push na po ang brake basta maggamit ka ng kambyada. Kaya ako isaka. Gamit ang kambyada. Okay. Park. Dahil ako pong push ang brake at the same time. Dungan. Isaka na sa letter P. Park na ko. So, ana lang kasimple. Basta dungan lang yun ang brake, ang kambyada, dungan gina sila. Ang gusto na kamudagan, mo atras, buyan lang nimo ng brake mo, irog naman din ang sakyanan.
Dali ra biya pero ug kung magtuon medyo adlok-hadlok yun. Okay. Kung pagod na ko, ana lang. Ang kaning yabi padulong na po diri sa ako padulong na po sa drivers. Ana lang. Dali ra. So, basic lang to sa pagpadagan, sa paggamit sa kambyada o brake, magdungan gina sila. Sige mga friends, sa sunod na pod. Bye!